Aron pakusgan ang kampanya Batok Rabies sa usa ka barangay sa Zamboanga City, naglusad kini og Dog for Rice program. Dinhi kambyuhan og bugas ang madakpan nga iro nga latagaw. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa, good morning. Yes, John D. Kini ang nakitang programa sa Barangay Santa Maria sa Zamboanga City aron malikayan ang pagkuyanap sa rabies ilabi na karong ting-init. Matag iro nga latagaw nga madakpan ang ilang kambyuan og 5 ka kilong bugas. Apan adunay wala makauyon sa maong programa. Abril niining tuiga, dihang gi-activate sa Zamboanga City Veterinarian's Office ang animal catchers sa matag barangay sa syudad. Karong bulana, ang Barangay Santa Maria dunay gimugna nga programa nga mao ang Dog for Rice program. Kung asa sa kada usa ka latagaw nga iro nga masurrender sa barangay, kambyuhan kini og 5 ka kilo nga bugas. Sumala sa barangay kapitan, paagi nila kini aron maengganyo ang mga residente nga manakop og mga latagaw nga iro nga magdala og perwisyo og peligro sa publiko sa kadalanan. Ko sa sila takausan, number 1, rabies. Number 2, disgrasya. And number 3, kalayad, basura. So amo yan napimin, kapabubastik. Apan adunay pipila ka animal rights advocates sama sa Post Saver Zamboanga ang dili uyon sa maong programa. Kasi pag ganito, in exchange of something para sa isang aso, may tendency kasi na yung iba dyan, magnanakaw sila ng mga own pet to surrender and sasabihin stray dog yan. Kasi actually yung mga stray dogs, hindi po yan sila madaling mahuli. Mostly sa kanila, takot sila sa tao. Pero if ever na kailangan talaga nilang manghuli, gawin nila yung humane way na hindi nila sasaktan yung aso. Apan gipasalig sa Barangay Council sa Santa Maria nga dili nila itugot nga ang isurrender nga iro kay gipasakitan o giabuso na. Dugang sa Barangay Kapitan nga pwede kunong i-report ra sa mga residente og sila na mismo ang moadto og mokuha sa mga latagaw nga iro. Tanang mga latagaw nga iro nga madakpan sa Barangay Santa Maria daling i-turn over sa ahensya sa City Veterinarian. Ang maong programa mulungtad hangtod Mayo 31 niining tuiga. So, akilos namin yung question ka natin, mas ta-insinya dayo kada irresponsable ko ng mga dog owners, kay mismo mga dog owners, voluntarily, tan-surrender nila mga pero because of na-aros daw. Kaya sinaman sila mga reasons namin. Number 1, taliya, aggressive yata kaya mga pero. Mucho ya, chine kami mga anak at iba ka more, diba? John D, sa karon tulo pa lang ka latagaw nga iro ang na-turn over sa Barangay Santa Maria ngadto sa City Veterinarian's Office. Sugod Mayo 1 niining tuiga. Maong ginadasig gayod sa Barangay Council ang mga residente nga mo partisipar sa maong programa. Balik kanimo, John D.